Kristo sa kabalangan na Domingo kanyang tanan. Karon atong pagasalubon ang ika-kawaag usa ka Domingo sa ordinaryong panahon. Diya sa atong mga pagbasa karon, ilabi na sa atong ebanghelyo, kita gipadaygan sa kamatuoran sa pagsulod sa gingarian sa Dios. Sa walay pagduduha, si Kristo nag-ingon kanato, sigpit ang pultahan, ug lisod ang agianan, tungod kini nag-ampo, kini gaamgo man kanato. Nga ang sigpit nga pultahan, ug lisod ang agianan padulong sa kaluwasan. Tungod kini nag-ampo, nagpaamgo man kanato nga ang gingarian sa langit dili lamang usa ka grasya nga sayon nato nga maangkon apan kini paningkamutan. Uban sa mga instrumento, magalipay tayo sa'yo. Ulang adlaw, tutugan ang gitara, ibanalo na ang tumili mga ayo. Dahil kunta ang Ginoo, siya tuburan sa maayo, sa masayo pag-iugma, walay sa magkaniya. Dahil kunta ang Ginoo, uban sa katawag ugyaka, hari sa mga hari, sa langit ug yuta, tutugan ang gitara, ipalayo na ang trompeta, ang Ginoo sa ugma, pasalamatan ka. Tutugan ang gitara, ipalayo na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kay suman ko, si Kristo mong nagpundo ka nato, karon isip iyang katawan, aron sa pagsimba sa atong langitong Amahan. Sa ngalan sa atong paroko, Reverend Father Ernest Nestor Duhilag, ako nagadawag kaninyo, nining atong kasulugan. Diha sa atong pagtahol o pagtuo, atong gitawag ang Diyos kamo ang magbubuhat sa kalibutan, sa tanang ng mga nagginawa, ug may kinabuhi. Sa diyang gibuhat niya mga butang, iyang nakita na sila mga maayo. Apan nakaanggo ba kita, nga iyang kita gibuhat, aron mo'y magbantay sa iyang mga binuhat, aron kita mo'y mag-ugmad, magpalambo, ug mag-amuman, nga pangalikdan nato ang kinabuhi. Ang Diyos naghatag kanato kinabuhi. Ato kining saulogon, uban sa mga santos nga kasaysayan sa atong simbahan, na imong santos, tungod kay gipanilikdan nila ang kinabuhi, ug sama ni San Lorenzo Ruiz, ang uban kanila nagpakamatay aron ang kalibutan mabuhi. Aron mahimo kitang takos sa pagsimba sa Dios sa kinabuhi, maghilot kita ka Dios. Ug sa nakong pagbasol atong pabalandungan ang atong makakulangon ug kasalanan, mahitungod ini mga butanga.
Diha sa bunya kita namatay, diha sa sala ug nahimo nga bag-o nga mga binuhat. Karon maayo kita pasaylo sa Dios aron nakalipay sa atong pagsaulog nining Dominguha, mahimong hingpit. Tiyami wala kita makaanggo pag-ayo nga dakong sayop ang walay pagpakabana sa atong kinaiyahan ug sa dakong kahapog atong giguba kini. Karon mangayo kita sa Ginoo nga makaanggo kita sa atong katungdanan ug mapasayloon kita sa atong mangwalay pagpakabana ug pagpanalipod sa kinabuhi ug kinaiyahan. Sa matag nito sa atong pagpasol atong tubagon, Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Ginoong Hesus, misulti ikaw sa dakong pagdahi, sa mamumuga sa liso ug sa sakbot, ug sa pagpakabana sa mga mag-uuma sa bunga sa ilang kahagog. Nagpakita kami ug gagmay pagtahod sa imong mga binuha. Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Hesus Kristo, misulti ikaw sa dakong pagdahi, kung giunsa sa imong amahan, ang pagpakaon sa kalanggaman sa kalangitan, sa pagsapot sa kabulakan, diha sa kaumahan. Gamay ra ang among pag-amuma sa kalibutan, sa kinabuhi ug sa kinayahan, ngayong gisalig ka namo. Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Ginoong Hesus, mingon ikaw nga ang tao makatag-an sa kalangitan, kung sa iyang bulok, kung maunsa ang panahon karon ug ugma, apan wala na mo makita ang makanilisa nga timailhan, kung giunsa na mo paguba ang kaumaon sa kinabuhi sa tao. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Magampo kita. Maluoy ka kanamo Ginoo, ug pasaylo kami sa tanan namo mga sala. Sa walay pagpakabana, tudloi kami sa pag-amuma sa tanang kinabuhi, ug sa tanan nga naghatag sa kinabuhi sa imong kalibuhatan, iamo sa mga kalibutan, ug dala kami sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Sa atong panagiusa ang pagsigba sa Ginoo, at siyang dayon tungod sa iyong mga katingalahang mga buhat, ato karong awiton ang imaya sa Dios dito sa langit. Sayang mga tao, di sayuta
Amahan, Diyosa kami sa una o sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma, alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Ining kalibutan nga nagkausap-usap. Tabangi kami pagpangita sa mga butang bilibhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kangitay. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Parihog malingkod atong panginawa ng mga pagbasa. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nasayod ako sa ilang binuhatan, ug huna-huna, ug maabot ako aron pagtigong sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan niya kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisla salin kanila. Ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Gresya, ug sa mga pulo nga atoa sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan ug makakita sa akong gahom. Imantalan nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuonan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila ug magkabayo, mga karwahe nga karamata, mga asno ug mga kamelo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid. Ang Jerusalem nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila ngaringan kanako ingon nga maghalad ang mga Israelita dito sa templo sa Ginoo. Sa ilang ihalad nga pagkaon sinulod sa limpyong sugangan. Himuon akong mga pari o mga Levita ang uban kanila, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pahamlakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isang ang mayong palitan. Pahamlakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang ang maayong balita. Dagat ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya. Kamong tanang katahan. Pahamlakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang ang maayong balita. Kay makamunayon ang iyong kaluoy, alam ka nato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo. Nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pahamlakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang ang maayong
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga yutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kaninyo. Ug ayaw kaluya kung badlongon kaniya. Kay kastigohon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ug latuson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kinigikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastigohon sa iyang amahan. Kung kastigohon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matawo ug ganting malinaw. Busa, ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot ug lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil kundili mamaayo hinuon ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan ug nadudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Panikamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang mosulay apan dili makasulod." Ubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga mag-ingon, "Sir, ablihi in tawo ng pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagidiin kamo." Unya mutubag usab kamo. Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkakot sa inyong ngipon. Inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, o sa tanang mga propeta dito sa gingarian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas, daghang mga tao nga mga buot gikan sa sadlakan o kasadpan o gikan sa amihanan o kabagatan nga motambong sa kalanan dito sa gingirian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon hiuna mahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog malingkod. Mga igisong ko ni Kristo, mayong buntag na itong tanan. God is good. Anong latay? Anong pagpaka ng ito? Kaya nagandang ng panahon. Mayong ang Ginoo, kay mayong ang panahon. Atong pamalandong sa ting Ebanghelyo karon mga igsoon, ang langit dili sama sa usa ka dula sa balay-balay nga bisan kinsa makasunod lang basta kay maingon kaila ko sa Ginoo. Dili igo ang pag-ila o pagtawag sa ngalan sa Ginoo kung atong kinabuhi puno sa lutang binuhatan diha sa pagpanikas
pagdumot, pagtamay, ug pagpamintasa isa isig katao. Paggamit sa gahom sa pagpahimulos sa uban. Kung yun ani ang atong binubuhat sa kinabuhi, dili gayud kita kablihan sa gangaan sa langit sa Ginoo. Mao nga kung kita nangandoy pagsulod sa gingharian sa langit, manikamot nga pagkinabuhi, puno sa buhat nga matarong, nga mga lubon sa Ginoo. Maminaw sa iyang mga tudlo, pinaagi sa iyang puno sa kinaagmanon nga mga pulong. Sa ingon ni anak, magiyahan kita sa atong buhat ayon sa putahan sa langit. Excuse me. Kana atong putahay, kana atong sa adlong Domingo. Dili kita musimba sa adlong Domingo kay giuna na atong labunon. Kung sama na, iya na si Ginoo, iya na si Yawa. Ha? Kung saan mo na ito pagsulod sa gingharian sa Ginoo na, di ta maablihan sa putahan. Walang na importante kayo nga kulangan na itong Ginoo, bahala ko sa kauras lang. Kay karon dili mo ko nagsultini, diri man ni naman ni diri. Maminaw sa iyang mga tudlo, pinaagi sa iyang puno sa kinaagmanon ng mga pulo. Sa ingon ni anak, magiyahan kita sa atong mga buhat kaingon sa putahan sa langit. Mao nga kung kita adunay mga buhat nga dili maayo, dili ulahi ang tanan. Magbag-o na kita, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili magbaguli sa kaluoy dinhi kanato. Uban sa iyang hugma, andam gayud siya moabli sa mga mahinulsulon nga kasing-kasing. Kaya ang langit dili para sa mga tao nga tigpakaroninod. Ang langit para sa mga tao nga tinuod nga mibag-o, mituman o nagkinabuhi diha sa kahadlok o paghigugma sa Ginoo. Sama sa agingon sa atong pura-paroko ganiha kung nakasimba mo nga ang atong kinabuhi is journey. Dili ang atong dalan nga agian, dili perminting hayahay. Aduna gyud bisod, aduna sigpit nga dalan nga atong agian. Una importante gyud nga kanunay kita mag-uol sa Ginoo. Labi na sa panahon sa adlaw Domingo ug adlaw ipapahulay. Daghang salamat. Palihog manindog. Magampo kita sa credo sa mga apostoles. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao gaalang sa atong kaluwasan, mikanaot magikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga maylawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato inansang siya sa krus, nasugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay o Ginoo. Sa ikatong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay. Ug ang iyang tingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak, isimba siya o himaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, kapostoliko na simbahan. Nagahila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga kinatay, ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mag-ampo kita. Uban sa pamamaan ni San Roque, mag-ampo kita sa Dios nga managhiusa mga igsuon, isultihan kita ni Jesus nga gangaan paingon sa gingarian sa Dios, masipit o lisod apan abli kini sa mga matimid-anon. Atong pangayoon sa Dios ang grasya na magpabiling kitang masinungtanon hangtod sa katapusan. Sa matag pangamuyo kita moingon, liguna kami Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Nga ang tanang Santo Papa Leo 14 sa akong Arsobispo sa Archdiocese sa Samis mo Severin Martin Isumuan Dide nga kaparian mga relihiyoso o sa tanang mga nagalagad sa simbahan magpadayon sa pagsangyo sa kamatuoran o maggiya sa mga matuohon nga makasulod kita sa masipit nga ganghaan pinaagi sa pagtuo o pagbuhat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa panggamhanan, gamito ng ilang gahom sa pagtuman sa kakayan, kalinaw, o kausaban, mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Nga kita nga magpanaw sa kalibutan, taliwala sa mga pagsulay, madungog ang tanan ni Kristo o masunod kaniya bisan sa masipit nga agianan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Nga ang mga kabos mo sakiton o mga sinalikway, sila makasinati sa grasya sa Dios pinaagi sa atong pagpaabit o pagila sa ilang dignidad ingon nga sama sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Nga ang mga kalat sa purgatory sila makatipo sa langdong tanad sa gingharian sa Dios uban ni Abraham, Isaac, Jacob ug sa tanang santo sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna kami, Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan nga nangitnon, ikaw ang nagdapit kanamo sa iyong gingharian. Tabangi kami nga motubag sa iyong tawag, uban sa pagtuo, pagpailog ug pagpaningkamot. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palingkod ug ang awito ng awit sa paghagay.
kita. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo may naghimo kanamo katawhan sa Dios diha sa imong gugma. Hatagi kami kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kinami pangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Santos ngamahan angay magdayeg magpasalamat kami kanimo. Ug matanong nga maghimaya kami kanimo kay ikaw lamang ang Dios nga buhi ug matuod walay sinugdan ug katapusan. Nga nagbuyo sa kahayag walay sama ug busa kami mayon. Kanimo ang tanang himaya o pagdaig o Diyos. Ikaw lamang ang tinugdan sa kaayog kinabuhi, nga nagbuhat sa tanan, aron ang imong mga binuhat, motugog sa iyong mga panalangin. Daluan mo ang tanang mga tao, nga sumilipayong pagkakita sa kahayag sa himaya, ug busa kami mayon. Kanimo ang tanang himaya o pagdaig o Diyos. Ang bagang panon sa mga anghel ana sa mga tubangan, nagalagad kanimo adlaw gabi. Nagasudong sila sa himaya sa iyong panagway, ug sa kanunay nagadayeg kanimo. Busa uban kanila usta ng mga binuhat, ubos sa langit sa inupong kalipay, nag-aawit kami sa iyong ngalan sa sakatingog sa pag-ingon. Santos kamahan, gila na mo ang kanandon, ang tanan mo mga buhat, nagpakita sa iyong gugma o kinadman. Gibuhat ni mong tao, sumala sa iyong lagway, gimong gipadumala niya, di mo kalibutan, aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat, ug busa kami mo ingon. Kanimo ang tanang himaya o pagdaig o Diyos. Kami ang inulungsod ug imong mga sulugoon, nagahandom karon sa pagpasakit sa Ginoo, sa iyong kamatayon, sa iyong pagkabanhaw, sa iyong pagkayat ngadto sa kamayaan sa langit. Ug busa kami mo ingon. Kanimo ang tanang himaya o pagdaig o Diyos. Alam ka namo mga makasasala, nangayo kami luna, uban ni Maria ug sa imong mga apostoles, ug sa tanan mong mga santos, bisang tuod kami mga makasasala, nagasari kami sa iyong karuyang bugma, ayaw pa ng balingang tinuod nga ngay kanamo, kinunuha hatagi lamang kami sa iyong pasayro, busa kami mayon. Kanimo ang tanang himaya o pagdaig o Diyos. Karon maninog kita tanan ug mag-ampo kita uban sa pagsabig sa atong amahan sa mga pulong gitudlo kanato sa atong mga panulubos. Pagdaig o ng iyong
sunod ang paganaginig sunay, peace be with you. May context na palingon ng duho. Kini mga kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan ang mamagbanando sa tibuok kinabuhi ug sa kinayahan. Pinatunda nga siya magiya kanato sa kahom sa iyang kabanhawan. Sa tanan nga may kinabuhi ug naginawa, bulahan kita gidapit sa magdawat kaniya. Ginoo nila ko amoy mo kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang maayo ako. Ang lawas ng dugo ni Kristo magapiginan po alang sa kinabuhi dayon. Amen. Sa kanunay panahon, luga na kami, iampo kami ka, Jesus. Virgin Maria, luga na ang among nagalikan sa kasing-kasingan sa kanunay sa Diyos na Ama. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, inahan sa Diyos, tungga na kami, tugiampo kami kang Jesus. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, inahan sa Diyos, tungga na kami, tugiampo kami kang Jesus. Palihog manindo. Magampo kita. O Ginoo kining pagkalawat, magdungag unta dinhi kanamo sa makaali magahom sa iyong gugma. Tultuli ug gagaha ang among mga pagpaningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini ang gipahayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo ka San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangin kami sa pagkubatan. Panalipin kami batos sa pagkibong pagsulay sa iyo. Papamusan kami kanangin kanimo. O prinsipe sa mas nalulag sa langit, nga pinagi sa gawang sa Diyos, imong ibanlo sa impyerno si Satanas. Pagansaya daw ang mga espiritu, nga naglikod sa kalibutan, ang pagkukan sa mga kalapalap. Amen. Magampo kita. Aniya kami sa mga tubangan o balaan ng Espiritu, nagailan nga kami mga makasasala. Apan ang ibalong nga kami nagatigom sa iyong ngalan. Umani ng pagsimba sa Diyos, pabilon o ban kanamo, danaagi nga mong kasing-kasing, at aging kami kahayang puso sa pagsinati sa karunay sa iyong kabubuton, nga mahimong among pagalingon, ug buhian namo sa among kinabuhi. Giyami kami sa iyong kaalam, agaha kami sa gahom. Tungod kay ikaw, Diyos man, ug nagaambit sa imaya sa mahanong sa anak, ikaw nga nagapangandoy kaangayan alang sa tanan. Himuha nga magapanalipod kami sa mga katungod sa uban. Iyong pubuti nga walay kahibalo, magapahis na lahat kanamo,
ni nga matandog kami sa kahadlok o sa tuhanong pagpiling. Iusa kami kanimo pinaagi sa higot sa imong gugma. Ug himuang magmatinudanon kami sa tanang kamatuoran. Ining tanang nagibangayo kanimo nga naiusay ka sa mahal ug sa anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen. Kung manalangin ka na ang Diyos sa mapagahon sa tanan, ang Amahan, Anak, ng Espiritu Santo, Amen. natapos na atong katinimbanong pag-ampo, manlakaw kita ubang sa kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.